Yang mga lula, oo. Sige, excited siya, oo. Ang gusto man lang kung suot. Bag, manggod na. Nagkuhan kong bag nga dako-dako. Ginoo ko eh. Excited lagi siya sa bag eh. Kaya sumo ni ate decoration. Ganan ko dako. Gagmay man akong bag. Ikaw pwede ka masuot. Luggage no. Bag, no? Luggage na na. Oh, kuyaw kayo ng luggage. Oy. Kuyaw ana. Kuyaw agad. Oh, dila siya. Sino na bago? Karon pa jud ya pagkuan ana. Dili man ko. Sugatan niya siguro ni utog na dili. Nakatuto ng utana siguro siya sa Bankali. Oo, kanang ibang tali na nga din nga kailan na mga dire. Last minute niya gi-deliver. Kaligri good. Ito dire ibda na lang ko dire oh. Hinwatay. Manas kay okay ra nga bags kay? Humot. Okay ra? Nindot? Dili shopping siya. Kay ukay man na. Ha? Kay ukay. Nga. Kay okay na. Nindot lagi. Kay ukay na. Leader mo na. Leader. Pabaruga. May sipir. Man na okay. Di kay kanang Mamlan sila gimakita sa akong bag. Ingon gikan ni sa kuan. Ginoo ko. okay. Sila kay bawo kay ukay di ay na. Napaidag ko Pero nindot na siya. Ganahan ko ana kay dako ba madahan ako ang kuan. mga imik-imik. For today's video, mag-open ta sa bag. Naapay mas labaw nga excited nako si Carmel Sky. Abi niya kung unsa bag ni nga ukay-ukay. Muna yung napilian niya bag. Good as new ni siya nga ukay-ukay kay naapay mga plastic ang iyahang mga hardware. Unya gold pa siya. So nakaswerte ko kay nindot ang akong napilian, lightweight, kanang gaan ra jud siya ba. Nya mura jud siya bag-o. So salamat kaayo sa akong giorderan. Nya basta ganahan ko kay madana ko akong mga butang. May man akong bag dili masudlan og mga lain ba. Gamay ra kaayo. Kani nagpili ko dako-dako jud. So mao ni guys, salamat, surti-surti ra jud atong pagpalit online. Thank you for watching. Bye-bye.